Pagkabahin-bahin sulod sa simbahan. Unang Korinto Kapitulo 1 Bersikulo 10 hanggang 17. Mga igsuon diha kang Kristo, naghangyo ako kaninyo sa ngalan sa atong Ginoong Heso Kristo, nga maghiusa kamong tanan ug likayin ninyo ang pagkabahin-bahin. Paghiusa kamo sa samang huna-huna og sa inyong katuyuan. Nahisgutan ko kini tungod kay adunay nagsugilon kanako gikan sa pamilya ni Chlo nga adunay panag-away diha kaninyo. Ang buot nako ipasabot mao kini, ang uban kaninyo nag-ingon, kang Pablo ako, ug adunay nag-ingon, kang Apolos ako. Aduna pagayoy nag-ingon, kang Pedro ako, ug ang uban nag-ingon, kang Kristo ako. Ngano, nabahin-bahin ba diay si Kristo? Si Pablo wala magpalansang sa krus alang kaninyo. Wala usab kamo mabautismuhi sa ngalan ni Pablo. Nagpasalamat ako sa Diyos nga wala ako igibautismuhan kaninyo gawas lang kang Crispo ug kang Gayo. Busa walay makaingon nga gibautismuhan kamo sa akong ngalan. Gibautismuhan ko usab di ay si Estefanas og ang iyang pamilya. Apan gawas kanila wala na ako'y mahinumduman pang uban. Kay wala ako sugoan ni Kristo aron sa pagbautismo kondili sa pagtudlo sa maayong balita. Ug ang akong pagtudlo dili pinaagi sa mga maanindot ug maalamon nga pagpanulti, kay basin madala ko ang mga tawo ngadto kang Kristo pinaagi sa akong abilidad ug mawad-an na lang ug gahum ang kamatayon ni Kristo sa krus.